everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ambot lang kahapon makaya ba nako nga magtanaw nga adto na si Lolita sa laing mga kamot. Aw, makadaman naman siguro tasyo. Pero ang lisod yan kayong dawaton. Kung simba ko si Lolita o si Glinda nga magpurol, mahiadto ni Renato, ni Jonel. O na'y pinakakuyaw nga di yung ko gustong mahitabo, Pets. Tingali, naagi ko'y buhaton anak kung simba ko pilion ni Lolita si Renato. Asa naman tos Lolita? Nganong sa iyo man to siyang milakaw? Ay mo adto ko no to siya simbahan Felix. Unagkot ko no to siya. Alas 9 pa mas buntag. Oo. Maya, maurto iyang gilakaw. Masin bihapit pa to ilang linda oy. Pero, daday, mayo na nga mag-istorya ta samtangwa si Lolita. Mun sabay atog istoryahan Kadto bang imong giingon ako ba? nga kriminal si Renato. Hungawa Hinaya na imo. Ay, nakusog sa nun ako. Hinaya na imong tingog daday. hungaw. Maayo na nga magklaruhay ta anang bahina. Hinay lang, hinay ha. Unsa man, imo na bang gisultihan si Lolita bahin anang imong mga pasangil? Hinay lang. Wa pa Felix. Pero nagpasidaan na kong daan ni Lolita nga dili niya ang pilion si Renato. Ayaw biya pagpatakag sulti ana daday, ha? Oh. Ayaw yun. Pero, umsom sa di imong basihan, ha? Nga nakasulti ka man anak batok ni Renato. Nahibaw ka bag unsa kaseryoso ka ng imong mga pasangil? Nahibaw bitaw ko. Nasayod kayo ko Felix. Og dili lang kay pasangil ning ako ang away basihan. Bika lang unsa man ka na imong basihan, ha? Naka-ebidensya? Wa nako ang ebidensya. Pero dunay mga lig-on nga ebidensya. Sulti lang ka labi. Oh. Diin ka ng balitabi, sulti. Ya, kung sultihan ti kamo tuo ka. Depende. Kana kung kasaligan, medyo ka ng balita. Di na lang ko. Oh, nanasad. Ngon di makamusulti. Basta. Paabutan na lang ang resulta unya, Felix. Kay, lisod kayo nga malagtong kita. Kay di gyapon kamo tuo kung muhingan kong tao. Paminaw rago, daday. Paminaw. Manam kay dunggan. Nahibaw ko nga doon na tayo mga butang nga dili gid ta magkasinabtanay. Pero, ha? Pero, unsa? Sa hisgutanan ba nga ingon ini? Kinahanglan nga musulti ka nako. Bahala nagmotuo ba ko o dili. May kaposlanan. Hinay. Kapoy na ibaho. Hinay ang istorya. Kay matiglali sa gihapon niya kay nako ay. Mas may nang thrilling aron nindot. Hinay. Kay konsultiha pati kastanan, di na kaganan maminaw nako. Bahala ka, oy! Uy. Basta ako. Kinilalis na sani. Dako ginang akong pagsalig o pagtuon ni Renato nga limpyo gid siyang pagkatao. O siya, maoy na uyunan na kong lalaki nga mahimong paris sa atong anak na gwapa. In your dream. Karon na tama to sa simbahan, Gaw? Unya na lang, Gaw. Mula ka ta mga alas 11. Unya, muhapit ta sa merkado. Dayon, mupauli lang sa dayon ta. Unya, alas 10 pa man. Magpaabot na lang ta sa oras. O, Gaw. Kay doon na sa ko importante isulti ni mo, Gaw. Nga unsa man? Magpatambag ko ni mo ba? Unsa? Magpatambag ka nako? Nagkatawam lang tani mo gawi. Mananambag na dahi ko ron. Tambagi lang gud ko, Gaw. Unsa ba na mo gusto ipatambag nako uy? Kuan ba? Ambot, uy. Naglibog bang kukun unsaon ako nis pagsulti? Mahitungod ba na sa unsa?
Kuan gaw. Gikulbaan man ko gaw, uy. Nasulti na gani kay naminaw ko. Mahitungod ba ni Renato ba? Kasabot na ko. Ay nalaglahusa. Ako na lang ng tag-anon gaw. Ngaon sa man gaw? Ngayon mo na siyang gisugot. Uy, wa pa, uy. Say wa pa. Ang ano magpatambag magkabi nga, wa pa man kaha. Kuan lagi gaw. Naglibog pa manggug ko. Ako siyang giingnan niya karong Bernes, mahatag ko sa kong tubag niya. Kaya namugos naman siya gaw kung ako ba siyang sugton. Unya, sa may imong desisyon. Naglibog gani ko, maunang magpatambag ko nimo. Kunon sa angay na kong itubag. Hala, uy. Katawanan, ba di mo gaw, uy. Nganong ari magkamangutanan na ako, nga imo man ang desisyon. Naglibog lagi ka. Naglibog gid ko gaw. Nahadlok ko gaw, uy. Nahadlo ka, nga imo siyang sugton. Murag ingon anak, gyud. Ay, kahadlok, uy. Sunda ko doon sa gitudlo sa imong kasing-kasing. Lisod sad kaayo no nga, magagikan ako ang tubag. Imo abi ng personal nga desisyon. Pero gaw, wa pa ba gyud ko kasuway anang mga butanga. Kay nga no, nakasuway na sa day ko, ana. Pareha biya ta, ha? Og usa pa, tistingil lang god, aron makasuway na sad ka. Gaw, uy, lain na sa nimo, uy. Mo man ako katawan, uy. Huy, gaw. Kaya ba imo mga katanungan ba? Tugani na lang gud as Renato sa tinud-anay ni magibati. Ingna siya nga naluoy kaniya. Ako siyang sugton, gaw. Oh, depende nimo. Kung imo siyang sugton, ingna siya nga bunga ron as imo kaluoy. Dili pangilad paminahon, gaw. Di man tingali. Kasugtuno naman ka kaniya. Kung sugton ako siya, gaw, nga bunga ra sa kong kaluoy, dili ba unfair sa iyang side? Kaya murag maugi na ako isulti niya, gaw. Pwede na kong testingan, pero wa na magpasabot nga mulungtad ba o dugay ang akong pagsanong niya. Kuyawa sa nanay mong kondisyon ka, uy. Naaragod nimo? Pero sa imong tan-aw, gaw, maayo gid kaha nga ako siyang sugton. Bisag bunga na lang sa akong kaluoy niya. Ha, gaw? Yes! Yes! Uy, Ren, murag balipayan sa kay kada. Unsa na, nabingo na ba ni mo, Lolita? Wa pa, Nel. Wa pa. Pero sureball na ni. Unsa may nagka-sureball, Ren? Gabi, ako ang gisok na si Lolita. Magmato niya eh. Ha? Kutob karong Biyernes. Ubalik ko sa ila. Kay muhatag na kuno siya siyang katapusang tubag kung sugton na bagyog ko niya o dili ba? Mo ba rin? Wow, kanindo tanang balita ah. Sureball na yun na. Basta inguna na ng daga na. Bisag piungan pa, Nel. Sigurado na gyud kay ko. Nga sugto na gyud ko ni Lolita. Kay makita na ko siya mga mata nga naagid siya gitago ang pagbati diri nako. Pastilan. Nagpanilap man ko na minaw ni mo rin. Aw, unsam di ay. Way tao nga dili maglaway kung makakita sa kaanyag ni Lolita, Jonel. Tinuod na rin eh. Sa tinuod na ako, ibog magani ko ng Lolita. Ops. Foul na, foul. Di na paray mo. Naibaw bitaw ko rin. Pero di mo sa to bitahan po sa Glinda. Sa labi nagbagpurol. Paring kabot sa imo, Jonel. Kinahanglan nga sugton sab ka ni Glinda. Kisa ko nang gingon nimo. Kung sugto na gani ka ni Glinda, mahimo man og maglungan tang duhog pakasal. Pas kanindutaw pa. Imos Lolita, ako sa Glinda. Okay kayo. Nel, karong Biyernes. May bawaran nga nato ang resulta. Kung sugto na gani ko ni Lolita, hadron din ako siya sa pagpakasal. Yes, muna'y the best, friend, the best. Magampo ko. Nga karong Biyernes, sugto na yung kaniya. Ha? Lolita, I love you. Salamat kayo, Lolita.
Oh, Lolita. Ay, siya! Ano kong gigakos ko ni mo mayo? I love you, Lita. Siya! Mura naman kong madam. Buhay ka na ikaw! Ay, gisa ko ba? Aray. Kita to eh. Buang ka siya? Imo kong lipstick-lipon? Oh, sorry. Ikaw rin. Pantunay bugo mo matinapanan. Gidaman mo na yung kupit. Amin ako Lolita ka. Bangan sa ilong. Buangan ni mo eh. Sige, magkakunahon na nilulita mo ng gidaman na hinuog ka. Sa kabuangas. Lana na sa spas ka. Sa kitas kong nangoy. Kaya eh. Sure siya, ha? Sure. Natamparusan na yun, ka. Mo mo siya kong ikabayan. Mo na, bayan niya, lips to lips, magkakang kinaparos ka ka, eh. Sorry, Pitch. Huwag ito na ko tayo, Ay, lamit na mga kayo ito akong damgugod. Mura na magutog tinuod. Kung wapa ko ni mo po ka, Pitch, wala mo, mamablusan ang tatak. Amew. Buang ka siya, ha? Gusto rin ka ng muhagod, bukagod, Ay, tabuhang nga, tay. Dito mayo akong damguda. Kining, unsa naman derong orasa? Uy, launan naman dahil sa hapon, Pitch. 1-0-0. Alauna. Ang butang katog gabi igod. Gani. Alas 5 na to sa kadlaw nakatug ta 5-0. O 5-0-0. Ang inuot ang kakaon sa tong rasyon siya. Kagutom na bada. Mga ilang tas gurtya. Nyatagahan ka tayo, anak. Ay, so yan na to. Gigutom na kayo. Sige, mangayo ta. Aron, di na kadamanon siya. Uy, ay naman si Toribia Daday. Wa na be magkita ni Toribia Goriyaw. Pero katong katapusan na mong istorya. Mingo mo to siya mubalik yung kuno to siya dinhi kay naam ka. Ay, magkita gani mo. Ing na siya nga. Pabalikon din Ako niya tong ingnon. Ay, kining Daday. Doon ako isulti ni mo nga importante. Utsa man na Goriyaw. Si Renato, magsige pagyapon o gadto sa inyo. Tungo sang gabi didto kuno matod ni Felix. Inang, ang iyon ta ka, Daday. May magnois Lolita. Tingnan siya nga dili mo kumpiyansa ni Renato. Nagunaw na bitaw ko anak Goriyaw. Sultihan niya nako na standan si Lolita. Kinanglan mo distansya mo niya tungod kay delikado kayong tao si Renato. Pero Goriyaw, utsa gyud ay plano nimo? Nakigsabot na ko sa akong mga abogado, Daday. Karong pipila ka adlaw. Isang at na namo ang formal nga kaso batok ni Renato aron maaresto siya. Maayon tagmadali na Goriyaw. Aron manubag na sa siyang mga daotang binuhatan. Sagdi lang. Maihap na lang ang adlaw. Aron na mahitabo. Sigurado ipapriso ginako siya sa iyang gibuhat sa among pamilya. Kana gyud Goriyaw. Maog gyud nay angay mahitabo niya. Basta hangyo lang nako, Daday. Hangyo lang nako nimo. Panalipdis Lolita. Di ko gusto nga mabiktima niya si Lolita. Kay kung doon na siya daotang plano, ako mismo mao'y mo patay niya. Patsuni mo siya, Goriyaw? Wa ko mahadlok nga mapriso ko, Daday. Tungod kay tiguang nako. Basta di lang niya unsaon si Lolita. Pero kung doon na siya daotang mga laraw, dili gyud siya magmahay na ako. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.